Gihangak na kong dinagan. Wa pa gyud ako nakita dyan ni Boy. Amang gyud kahato siya. Sa unahan may basig na dito. Ay, buwang maning tawanan eh. Lambot naman dirig na maligaw ko yung ugay sa kalibunan. Okay. Barato na. Ligon pa. Uy! Unsa ba to? Murag na inanitsit sa ko ay. May siguro, akong balikon, be. Kay para may balaan ako. Kuwang sa na. Abi na kong sigbi nga nagtuwad. Tao maday nga nagtuwad. Naglubong sa iyong bomba. Nalibang na ko dirikol. Nasurpresa ka no? Oh, no. Kay ikaw pa'y pinakaunang tao nga nalibang akong baligyan sa akong ukay-ukay. Lipan siguro ni tawanan eh. Nahuman na yun siya lubang. Kini, mahalina na yun ko sa akong ukay-ukay. Boss! Unsa man na? Unsa ba na? Uy! Ding sibat ang akong gusto nga nalibang. Unsa ba na? Uy! Ding sibat ang akong gusto nga nalibang. Pretera bang kusugan ni dagan? Nagpaturuto yung dagan. Pero di siya makaikas. Sundan ta kabisag asa. Ipapakyaw na ko ni ako ukay-ukay. Nga barato na, pulido pa. Di ka makaikas ako. Sundan ta kabisag asa. Hangakaw eh. Asa man ko paingunan eh. Kapuya ni masigitag dagan aning bagnot. Unya muruway katapusan akong pagdagan. Kayo po kitag karasada. Kay guwa amang gusto si Johnny Boy. Maayo ani. Mutambay sa ako diri ah. Pero mutambay ko, kailangan na ako'y lingkuran. Uy, kani. Durian. Pwede na nimong bangko. Wa ko'y laing choice. Kani gyud himo na akong bangko. Wa mo gyud laing lingkuranan. Dami kini lingkuran. Kay gamay-gamay gyud. Diri sa ko magpahulay oy. Uy, unsa man to? Ayay ka. Murag sila Johnny Boy na gyud to. Di na gyud ako siya bangitaon. Murag dito si Dagan. Di ka kagugot mo. Ayaw ko balik kasi. Diyan. Naara gito sila diri ah. Di ka kagugutan. Unsa man to? Di man ko nyalungan. Di man yung kong baligyan. Baligyan ko niya sa ukay-ukay. Ay! Na ako'y nahuna-hunaan. Bright nga idea. Magpakahoy-kahoy ko. Malipat na giniron. Karon ka. Di ko kunin mo makitaan. Okay. Uy! Asa naman itong nalibang? Na customer! Kalit man nawala ka. Murag aduno may birtud ni Ramon Nabilia. Murag aduno ay agibat sa pagkatagulilo. Asa ka to? Diri lagi to! Ligo mo. Didalili ko di mo makitaan. Mau ba ni? Murag dili man. Mau ba ni? Murag dili man. Bisakpan man siguro ko ani. Grabe tanaw niya sa kuma. Agoy. Murag mau ni? Mau ba ni? Mau ni? Mati na. Malipad lagi ka. Malipad ka. Ay! Murag dili di mau. Muad tulong ko sa unahan di. Kibasik tuwa dito. Maapasan pa siguro tan ako. Uy, dali ka. Ay, salamat. Nilakaw lagi siya. Ay, salamat. Uy, may pa isa. Ano mo to sila? Johnny Boy, ano mo to? Unsa man ni? Karon pa mo kitaan ni. Kinsa man ni. Huwag kailangan ni. Duha din ni sila kabuok. Isa raman to ganina. Mura may pagkatao ni. Ay, di. Kahoy di ay. Na, dito siguro yung dagan. Nadoon ako to sila dito. Uy! Si Brito man dito. Nga nagkukod man siya sa mga. Patay na. Sige, mabaligyan na ni Ron. Kaya ako, naisahanan ako ang flip. Britos. Di ko mapas ni mo. Mahala na kanya. Uy! Unsa naman eh? Wala naman eh. Asa naman tong customer na ko ang nalibang? Nawala man. Hindi ako. Okay. Ito na ito na. Puli na. Uy,
Kinsa man eh. Uy, Kinsa man ka? kinsa ba ka? Ikaw may kinsa. Ikaw may kinsa. Aw, wa kay las ako ah. Ako si Berto, ang pinakakusog mangahoy diriya sa barangay Kambugan. Ikaw, kinsa man ka? Ha? Ikaw si Berto? Ang pinakakusog mangahoy dinhi sa barangay Kumbugan? No way. Ikaw sa manimutog, customer na ako na libang. Nga pinakakusog mo dagan dinhi sa barangay Kumbugan. Ha? Aw, kato. Kauban ako tog pangahoy diriya sa barangay Kambugan. Unya unsa ba? Mas kusog man siya ni dagan kay gigukod mi og tambubuan moong nagbulag mi. Unsa? Nanghadlok na mo? Para gigukod lang mo tambubuan. Nanghadlok na mo? Mga puti mo itlog, Berto. Unsay puti itlog? Dili puti among itlog. Tungod kay itom. Unsa? Mga itom inyong itlog? Mao gining taga Kumbugan. Mga itom nag-itlog, mga itom pagbugan. Karon ipaila na ako akong kagalingon. Kung kinsa ko, aron makailakas ko ah. Ako si Yema, pinakakusog, mamaligyag, ukay-ukay nga barato na dinhi sa barangay Kumbugan. Unya, putlo na nato ni atong paginistorya. Tungod kay wa ko'y mapala nimo. Nakaw nako, bahala na ka dira. Mubiya na ka. Umubiyan ako, bahala na ka dira. Bakyawan ni akong ikaw man eh. Bakyawan ni akong Uy, ako. Bakyawan ni akong Way pulos maligyan ni kinugsanay man ini pagkabaligyaan ni. Di ta kabuhian. Huwag di din bakyaw na ako ukay-ukay. Payayo ni. Bakyawan ni akong ukay-ukay. Bakyawan na rin. Bakyawan Uy, ito. Bakyawan ni akong ukay. Wala lagi ko'y kwarta. Kagahi ba yun ni mo bulong? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Sumpa Wala lagi ko'y kwarta. Kagahi ba yun ni mo bulong?